Grabe ng iring, oh, grabe ang kit-kit yun sa ilagaw. Trikos dalan pa uli na po, guys. Kita na ko ni iringan eh. Yan nagkaon sa ilaga ba? Kuting ko na sila gaw, presko pala yung garni, oh. Pilig ni iringan eh. Kuha niyo ni ilagaw. Takpan yun niya. Grabe ang iring niya. Titipin ni iringa ba? Kaon yun niya ang unod sa tinahay sa ilagaw. Pastitan, panat min. Utong yun iringa ba? Panamgilain ka unon, lagarayot. Presko po rin ilagang ka uno. Grabe ilaga. Kit-kit sa la, di mo pulutan ang ilagaw. Pastilan, lamo yun ming. Pira ming, lam, tirata niyo miyo. Kantit yung kaon niyo. Pab-pab yun ming. Kanaming pirami. Presko po kayo. Kung unod sa ilagaw.